Nakagwapa naman jud na ako, uy. Pa, unsa na mo Pay? Asa na ka? Pa, maatos ako sa school kay nami school project. High school project, kung kay eskwela. Nalagi may school projects pa ug mahagbong ko, malipay ka. Ay na lang ko na yung mga libay Pay. Kay kabalo ko nga February 14 ron na kay kabagat. Papa, baya, pulos mong may babae pa, tulor may laki. Ah sige, basta iglakaw nimo ha, balik dayon ha. Yes, thank you pa. Asa kong kiss? Dara, oh. Usa ka oras ha, balik dayon ha. Paitan eh. Nagpa-report na lang, wala mga uyab. Ano man de? Tingnan naman di ay. Dapat araw ng mga puso natin kadit. Unta. Ay pag karon na mangita dito ron deh. Pwede deh. Mangita awit na kayo. Oy, pagsauna ta. Pagkalakala mo nito, adi mo ni pang 14 to, adi pang Valentine's. Sabi na magdit dito, batuon gina ko bato lagi. Alam, lagot ko. Ayaw siguro eh kamal maluo yata. Makasatang piso na tanon nanon. Minggo. Uy Minggoy, kamalipayon ba nimo? Para magkag nailugoson asa man ka oy. Aw, nangutana mo? Kita mo na kung porma? Nagdala kong bulak. Sa to pa, na ako'y ka-date. February 14 ko ron. Porma. Ano porma na mo, morang ka manog, patay. Duro ka mawaw na mong porma Minggoy nga, sagot na kuwang nimo. Kapay ilong ay murag sugong. Tulo pa'y bangag, haloblak. Sige, panaway lang mo. Suya lang mo, kaya wala man mo'y ka-date. Wala man na sa porma, wala po na sa ilong. Sa performance naman na. Performance. Ubo na magahi-gahi ni mo. Garab-garab yung tao ka Minggoy, marapog dako inang iya ha. Oh, yun. Gamay, tintin. Ito may maguyab kay dako kay mo ha. Si, paghambog. Dako ng inyo, pero wala mo na gamit. Ako, sa gamay ni, pero naamang ko'y uyab. Arin ako. Kay akong yabs, nagpabutas ko Ay ko niyog langan-langan na. Kaput huno na yung kayo. Yan na mo eh. Ang walay uyab, suya ang mga walay uyab. Ako mga pasta. Ito mo magkano eh. Di lang ta mamatoy, kaya makasahan niya ta. Asa na kasi Yabs Minggoy ron aki, bawa gina siyang gilimitan tas oras dire, padugay-dugay pug abot. Baw, nagsip ta daan niya, di lang din maabot. Ay puta. Oy! My loves! Ipay! My darling! Yabs! Down lang, lay down. Happy Valentine's Day, Yabs! Mabuto to na! Buto ba Yabs? So yung si pagtunin mo na ko Yabs, isitugit. Sorry, Yabs. Bro, Yabs, kalibangon man ko, Yabs. Uy, kuyog ko dito na. So si Yabs, ayun lang tana imong libang-libang Yabs kay padong gyapon na storja. Sa turja, oy, usay pagtuon mo na ko, manyakis. Malibang ko sa kalibunan. Kuyog ako. Kaya kabutuno na kayo. So si Yabs, mao ra gyapon Yabs, ikaw man imong kalibang, imo lang gyapon kung turja ko. Same ra man gyapon na before. Salamat ka, Valentine's Day ron. Sige ta na. Uy! Di lagi Yabs kay Kabutuno na kayo, Yabs. Dili lang, itaw kita. Yabs, ngano nautok man kay Yabs, kalibang na. Wah, nga, Yabs. Nawala man kong kalibangon, Yabs. Sos, mo na gidako nimo sa kalibunan kay mga sine lang ay. Asa, Yabs? Ano talikod man kay Yabs? Sa Minggoy eh. Arman habo. Uy, magdito. Atay na ba si pamato na ba? Atay na ba mo panagsar ni February 14? Bayot! Ayot! Atay na ba guba makong mood aning nga buwa kay. Sige mo pamato. Bayot, eh ka? Dek bayot, unsa man problema? Dali mo dek, dali kay lang na kayo. Dili, oy! Bago dia padayon na dali. Bram kwadre oh. Dili ko, di ko! Bayot ka, bayot! Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke.